Na special boss. Na special. Ha? Na special. Special o na? Pila? Kamay lang 100 lang. Urag sinsyo na kayo. Magamit ka na ba? Huwag na yung mga disgrasya, no? Oh, moral po CCTV mo ba? Oo. Dashcam. Huwag silang sama. Sakiran ba dashcam? Ito gamit mo sakiran ba eh? Kamit kayo eh. Nagapon nitoy dire? Ha? Nagyapon nitoy dire? Wala nitoy ba nagyapon? Ito eh. Walo lang. Wala kaila ba mekaniko dia ba? Kani ko? Daggan namang nangawala dia. Ongkoy nagyapon. Sungkoy na sungkoy. Dire yung ko sa una gud. Dire ka sa una. Ga OJT ko. La engineer ko an. Pero dia ko Kaya naman gamay lang mo kita bandi dia. dia ko si Arda gyapon. Sige boss. Sige, salamat. Ay kon, nag-video day ko ani. Nag-video day ko. Video. Oh. Ako ni upload pwede ra. Ako ni upload pwede ra. Kaya nga sticker. Bago ni na bago ni na ko nga page pero first ni na ko nga kuan mo i-prank kun dati kaya. Ay ko good ring ko gikan gud. Pagka mangamang ta ko ba. Magkinuan ta ko kanang magbinungi ta ko. Ilisdanan pa ni na ko phone pero sige lang kay. Sige, tagay mo ya. Mangita lang og bago na katong binil gid ba katong indot gid ba katong sinaw. Para sa kuan gid. Oh pero dili gini mo i-color niya na usab lang na. Dito pagka-printer din niya no. Oh sa printer sana. Bilang ka order po talisay. Ge, salamat. Sige. Follow ya dera. Ako ni post. Ah. Thank you, thank you. Follow, like, and share.